Hi guys! Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Kamusta mo guys? Kanang mapikay ko, basta init ko kay gikan ko sa merkado kay namalit lagi ko ganang among pagsalusaluhan na mo ron nandya. Kuan guys, nahinaan man na nga magpa tawag ganina? Kaon? Manghatag ko sa mga bata og pagkaon. So magluto ko og pansit, bula-bula og spaghetti. Na sa ikuan na malit ko guys. Kay madyo naman makakaon pud sila kuan sa karon na pandemic unsa pandemic na bagyo unsa. Madyo lang pud maka-share ko gamay nga kuan blessing. Salamat day pud sa nag-share pud blessing namo. So ako pong gi-share sa uban. So namalit ni Inday kagunihag mga kuha na mo manipa hatag pod dya. Ito guys, sanaw na ito dya guys kaya magluto ko og pansit, spaghetti og kuhan. Hi guys! Hi guys! Hi! Oh, Merry Christmas, everyone! Tapos mo ni say mo assist na guys. Dato hang sa ka anak dito nagprito na siya og bula-bula kay ato na day dyan na din gida sa kusina bula-bula. Guys, dyan gitilawan agamang bula-bula. Kay mo niya mong ipangbutang sa kuan guys. Tawag hang anak tutos kusina di sa magpa-video kay aso ka ajo. Nam-nam. Bula-bula. Dyan magluto pa kog pansit ug spaghetti. Dyan mo laging pustol ug kuan. Ay among ipaklans. Ipakra na mo. Dyan namalit po kog nga ingani guys kay ari na mo ipanood ya. So namalit kog daghan siguro mga 100 ka pack. Nagahanggi estimate. So tanaw na guys kay mga rin to mga bata. Ako na lang paarihon ng mga guys sa kawang pansit. Di lali magluto guys. Pero agwanta ko kay mado na naman ni makakaon ng mga bata sa Pasko. Kaya ang Pasko para sa mga bata o sa kakawa nga pansit. Napadyo yung spaghetti guys. So yummy. Pansit ni Ruby. Pina de. Yan na guys, luto na sa ka bandihang sa kanigo nga dagkadjong kuan dyan na po dyan guys oh. Kani amo ni ibilin sa namon, ya kani mo ni among ipak. Beta. Yan na guys, luto na gahang spaghetti. Yummy spaghetti, mga paborito sa mga bata. So amo na ni siya rong ipangsud sa styro kay run out man. Wala naman niya mong ipa kuan sa mga bata ug mga ri. Pang-abot na laman namo. Salamat kadto sa mga blessing nga among nadawat ug sa nihatag din namo sponsor ani magpaluto og spaghetti. Salamat kadto, more blessing. Yun na. Luto na. Pack nami amo na nang isud diri sa kuan styro. Sige na
Hi guys, wala ni among gibuhat ron, among pamasko sa mga bata. So wala hang hunahunaan. Makapakaon ko sa mga bata dari. So ang mga assistant, ang duha ka anak. Salamat sa mga blessing nga mo nadawat, amo pong gi-share sa uban. Guys, very sick ang prinsesa guys. Okay, mga assistant na nilang silang duha. Akong prinsesa nga gwapa. Joke ra kuno ni dyan na guys. Hi guys, nakahama na jud mi sang bunso dia. Mag-greet day mi og Merry Christmas na tong tanan ja. Christmas. Ay advance Merry Christmas di ay kay 24 pa man ron ja. Manang sa Jumi kay brand out. So alas 4 pa lang amo na ni panghatag ni among gipang-pack nga mga pagkaon. Ja, Merry Christmas na tong tanan. Bahala og kanang Bahalag bagyo. Basta magjo ja nakahatag tubig gamay. hapon. Kuan padayon hapon ta, laban lang ta, malag kapoy pero laban lang gihapon. Pasalamat sa Ginoo sa mga blessing. Ja, salamat kadyo sa tanan-tanan. Sana ingon. Thanks. Salamat, Shopee. Salamat Lazada. Ikaw poy kay kamay mo maisuon. Salamat Shopee. Kamay mo poy daga poy. Ha? Sige, may kuha lang niya. Napa ang. Pat ka kuan, flow. Ihatod. Wala kay plastic ma? Kuha, ibipita ra ingana. Kasi maghatod. Aw ka mo na lang maghatod. Sana manguli na sila guys. Kay wala ako nag wide rings. Mga gwapa ni sila guys, mga pag-umangkin ni sa Angbana. Mga puti, mga gwapa pa jud. Guys, manguli na sila. Sige, uban si Crystal kayo maghatid. Bye-bye. Ikaw na.